Gibana-banang kapin sa 1 million pesos ang natangag sa mga tulisan nga nang atake sa duha ka pawn shop sulod sa Dakong Mall sa Panabo City, Davao del Sur. Nahitabo ang insidente pasado alas 6 sa gabi ni adtong Sabado. 5 ka mga lalaki nga pulos dunay handgun ang unang misulod sa Helen's Pawn Shop ug mihapit sa Sophia Jewel samtang mukagiw na gikan sa maong mall. Parehong tag 500,000 pesos ngadto sa 700,000 pesos ang bana-banang kantidad sa mga alahas ang nakuha gikan sa duha ka mga pawn shop. Matud ni Police Investigator Rodney Villasencio sa Panabo City Police Station, ang gituoang martilyo gang ang nagpaluyo sa krimen. Daw ang gwardya ang unang gitutukan og pusil, dayon gimartilyo ang mga display. Si Villasencio ninawagan sa ubang mga pawn shop nga dili una magpasagad og pamalit og alahas karon. Dugang niya nga pasakaan nilag kaso ang kinsa man ang mapamatud-an nga namalit sa mga alahas nga gitulis. Dugang niya nga duna na sila'y lead apan nagdumili usa siya sa paghatag og detalye.